Pagila sa sakripisyo og paningkamot sa mga overseas Filipino workers ang tumong sa gipahigayong Migrant Fair 2024 in Misor sa USCP Gym ning Dakbayan. Hinungdan nga sobra libuan ka mga EX-OFWs, families ug dependents ang mitambong sa kalihukan. 18 ka mga national nga ahensya ang mihatod sa mga libreng serbisyo sama sa dental consultation, business consultation, update for accounts on SSS and pag-ibig ug uban pang serbisyo. Malipay gid kayo mi ba na sila pagtagad sa mga OFW dili sa mga dependent lang kung dili sa mga return pareha sa ako nga tigulang na. Anaa si Governor Peter Sr. Pedro Onabia, OWA 10 RD Leonor Mabagal, PhilHealth Special Programs Regional Vice President Mr. Williams Chavez, DMW OIC Attorney Yusuf Admain, Department of Trade and Industry ARD Ms. Almer Masillones, Provincial Health Office OIC Dr. Ted Yu, Peso Miss or Head Jerome Mondo gurmang pang mga kadagkuan. Subay kini sa tinguhang makubsa ng kapobrihon sa probinsya sa SDPI program ug nakalatid sa paglaom agenda ni Governor Nabia sa letrang P kan participatory governance ug U kan unified efforts for health and social services delivery. Kahinumduman nga dili tiaw ang sakripisyo sa mga OFWs ug mga pamilya niini ug sa maong pamaagi mapabati sa ila ang ilang kabililhon sa komunidad. Update gikan sa Peso Misor, ako si Asia Torrecampo, Maglaom News.